sumadlabo sa lawas mo, kahapos kong sakit, kiantos mo, kaluwasan, kaayuhan na ang ko. Stay, good morning na. Kinakanak. Ha? Matag sumadlabo sa lawas mo, kahapos kong sakit, kiantos mo, kaluwasan, kaayuhan na ang ko. O Diyos, ikaw lang, Jesus, ikaw lang. Good morning everyone. A fruitful day, a fruitful morning. Kumusta mo diha? Mag-live ta. Busy kayo ang tibuok adlaw. So, karong buntaga igso na kuno na ko mag-live og sayo. Okay, so okay. Ako sa i-share mga igsoon. Kamusad. Share sa ko igsoon. Kamusta? Sa akong pagsimba, o Diyos, ikaw lang. 42 viewers. This time, good morning. Mag-share sa ko mga igsoon. Okay. Nindot ipalanog-lanog ang pulong sa Ginoo mga igsoon. Bago nining kabuntagon ba? No? So mao na nga ako mong encourage nga atong i-share ang word ni Lord this morning or inyong i-mention yung mga higala dito sa comments aron makabantay sila. Okay. So, done sharing mga igsoon. Kumusta ang iyong pagmata? Okay? Wala taning mata karong buntaga igsoon kay wala ra. But I do believe nakamata ta karong buntaga tungod kay naay buhaton si Lord sa imong kinabuhi. New morning is a new blessing from the Lord. And of course, another victory today. Karong buntaga pa lang, wala na, kadauga na, igsoon. Kung naning ibalik-balik, igsoon. Daghan, kadungan na to ron, nangamatay na. Ang uban, gabi pa lang gali, no? Ang uban, kadlawon, gikuha na sa Ginoo. Pero kita, igsoon, still alive today, gitugot ni Skaitas-an tungod kay na siya buhaton sa atong kinabuhi, no? Tungod kay gihimgugma tas Ginoo, ginapatay misyon. Amen. So, sign ni siya sa paglaom, igsoon. Kay kung wala patay paglaom, wala patay
let's say, way pag-asa ba ang atong sitwasyon kung kahimtang dili na ito pamataw ni Lord. Pero ning mata takarong buntaga kay naay plano ang Ginoo sa atong kinabuhi. Ang uban nyo da, ning mata takaron gipamata ta sa Ginoo aron mahimong blessing sa uban. To be a blessing. Ang uban sa gipamata sa Ginoo aron magka-witness ka sa milagro nga himuon ni Lord sa imong kinabuhi, sa imong family. Ang uban sa gipamata karon tungod kay gusto ni Lord nga iyang tagbuon imong panginahanglan. Ang uban gipamata sad karong buntaga kay naa kay prayer nga tubago niya. Kay today is your answered prayer. Naa kay gi-request ni Lord nga gusto ni Lord nga di matapos rong adlaw nga iyang gitugot nga dili ka panalangin na niya. No? So in other words mga igsoon, every morning aning wake up ta, it's a symbol of hope. Morning kana bitong gimugna gid sa Ginoo para ikaw i-bless ni Lord igsoon. Amen. Again, mabungahong kabuntagon kanatong tanan. Kumusta ang inyong pagmata? Maybe ang uban ning mata karon nga napay gihambin nga problema apan di man ni igsoon. Kana kay gipamata karon sa Ginoo na ay paglaom na imong problema. Wala ka gilid ni Lord today para pasagdan. But I believe ang Ginoo nagtugot ana nga absent ako nakamata ko karon kay na siya himuon og ubanan ta ni Lord karong adlaw. Ako na ning gibalik-balik igsoon. Walay itugot ang Ginoo sa atong kinabuhi nga walay rason, walay purpose og pasagdan lang ta niya. But I believe God allows us to wake up today and His presence is with us. Amen? Praise God. So again, you can mention your friends and loved ones there in the comment section kay mag-live na ta. No, so, Saturday, busy kay rong adlaw na mo igsoon, but mao na nga pagmata na ko, wala pa ko tanan igsoon. Wala pa minangapi. Actually, akong asawa na pa dito gahigda-higda pa, natuog pa siguro to kay last night per meeting man overnight dugay na katuog ba, so mao na nga karon pagmata na ko ingon ko mag-live jud ko kay Saturday ting busy ba, no? So mao na nga kay di ko gusto ma-miss, no? Actually yesterday daghan kayo naon tayo opportunity nga mo share ko pero natugo gikapoy ko ba tungod atong naay motorcade bitaw na mo nagali sakit akong naong kay init ba. So ako ang gihimo igsoon isip pagsuporta sa akong mga kaigsuonan ba kay kausa ra man gud no mo to nga nagrest ko kay ana magana kung kinabuhi na time to rest, time pod nga magbuhat tas bulaton sa Ginoo, dili man puro ra ta pang Ginoo. So kung night time nga tong lawas nindot ipahulay sad ta, no? Balanse ba, no? So again, a fruitful morning everyone. Mabungahong kabuntagon o sa tanan nagtan-aw diha. Especially sa atuang mga subscribers, thank you so much ani nga page. Wala ko nagsugo ninyo nga mo subscribe mo ani nga page, no? Apan salamat sa inyong pag-subscribe, no? Pero ako mong gi-encourage nga mo subscribe sa tong YouTube channel. Okay ra man dito, free ra. Anyway, thank you so much sa mga subscribers, mga followers na to, mga yes, last night ning reach na ta or yesterday sa 174,000 followers. Thank you so much sa inyong suporta ug sa of course labang makagahom. And ako asang pasalamatan no mga gi-welcome ang mga new followers ani nga page og na may masaag diri karon nga bashers. God bless you igsoon, respetuhan na lang ta. Kunya, kaya ako, sa ever since nag-start ko aning live na ko igsoon, mga live na to, aning nga page is, wala dyan ko nanaway og relihiyon because I respect all religion. I have so many friends nga lahi-lahi sa mi og relihiyon pero nagrespetuhan na mi, no? So, mauna kay, kanimang kong respect igsoon, mutanong tag-respeto, maani tag-respeto, and aside from that, once we know how to respect other people and other, let's say, church or mga relihiyon bitaw, or mga prinsipyo sa uban, the moment we respect, we know how to respect other people, it means that we promote peace, promote natong kalinaw, then conflict. Kayo kana man gong manaway ta sa uban unya manguanta no, murag naghatag ta og conflict og nakatrigger ta sa uban nga masuko, no? Mao na nga para ma-promote ang kalinaw, since our God is the God who is the Prince of Peace, no? Ato ang
kamao ta mo respeto sa usa-usa. Amen. Kay di man nato mapugos ang mga tao. Ako bitawng giingnan do kay naay mga ningbas na ko nga. Balik na lagi na. Ayo lang kuno we have freedom of religion unya. Aside from that, ako asad ni unya enough na nako nga ingani, no? Enough na nako nga na kasinati ko gingani. Enough na nako nga nakabaton kog kabaguhan sa kinabuhi. Enough na nako igsoon nga nahawas ko sa kangit-ngit unya. Mao sa niya ko no? Mao na nga respetuhan na lang unta ba. Ya, kamo pod ang uban pod ila pod na ana ra na no. That way ang kalinaw mutumaw kaysa kagubot. Ana ra man na. Pero kabantay mo kanang naay mga bas na to sila man jud manguna. Kabantay mo. Nabaday ko any post or videos nga ning tira ta wala. Nothing. Why? Because I respect all religion and especially kana bitaw mga Catholics daghan kay kong mga amigo mga Katoliko nga mga dagkong tao, abogado, mga high-ranking officials. Pero wala mami hilabtan na respetuhan na ila pagali kong inviteon. Pastor, pwede ba ka mo share diri pastor ano so ning patigbabaw jud ang respeto. Because at the end of the day, it's not our religion nga makaluwas nato kung dili atong relasyon jud sa Ginoo. Kay walay mingon sa Biblia bisag hutdon pa tug basa nga relihiyon yun. No, but it's the name of Jesus. Kay magunsa man lagi ng aktibo tas tong relihiyon pero watay tinuod nga relasyon ni Kristo. Diha na magmatter sa relationship nato, no? Mao na nga just mas mayo ning magrespetuhan na ita because according to Jesus, mailhan nga iya tang tinun-an kung maghinigugma ay ta. So, kanang paghinigugmahay kay laing term na is once mahigugma ka, nagrespetuhan na ita. Amen. Ana ra na. Okay? So shout outs tanang mga mga OFW diha in different countries around the world. Shout out tanang mga seaman diha naka-permanent residence na. Shout out namo sa prayer mga igsoon and sa mga piniriso diha kanunay man gyud mga piniriso diha. Okay? Manggawas mo nga mga buotan na gyud mo maayong ehemplo, okay? Shout out Lombia City Jail, Medina Municipal Jail, Cebu City Jail. Shout out bahay ni Kuya, mga brad na ko diha along live kanunay. Abante ta samtang nay kinabuhi na ipaglaom. Nya, samtang napatay kinabuhi igsoon ang milagro may tabo anytime. As long as we have faith and as long as we are deserving, okay? And sa miracle ni Lord, anything miracles can happen anytime. Again as long as we have faith, no? So ang silda dili babag sa plano sa Ginoo. Mulusot gyud ang plano sa Ginoo na. And shout outs ng mga jail officer, mga warden, mga higala na sa Philippine Army, Philippine Air Force, Bureau of Fire Protection, mga amigo na ko, mga duol sa dugaan, mga mayor, abogado, tanan mga kagawad sa lungsod. Shout out og sa among mayor diri si Mayor Engineer Eugene Ibarra, akong gi-shout out kanunay. Shout out to Mayor Juno Humamoy from Inabanga also. Nga usa sa bisita na mo during our event or activity sa moang 51st anniversary sa Alpa Caparo. Thank you so much Mayor sa among neighboring town, okay? Silingan nga lungsod. Inabanga, Mayor Juno Humamoy. And of course, our beloved mayor here, Mayor Engineer Eugene Ibarra, good friend of mine, okay? O shout out na ko karon ang tanang mga security guard also, no? Shout out na ko ang tanang kapulisan, mga higala na ko, mga happy, no? And chief na mo diri sa Clarin Police Station, Chief Amba, Police Captain Albert Sator nga mo take og exam sa bar. Ang prayer na ko, Brad Chief, nani mo. And then Police Captain Jasper Reyes from Antiquera Police Station, classmate na ko sa siya nga police during my criminology days. Classmate siya na ako, Police Captain Sir Renan Romulog, akong brad sa SEA. Police Captain Sir Miloria, Brad Am sa Talibon Police Station. Major Ray Olar of Loon, okay, Police Station. Shout out na ko ang Tagbilaran City Barracks, specially mentioning, akong gi-mention sila si Chief Newis, Chief Batuan, okay? O tanan-tanan, no? Tanan nga mga higala doon sa dughan ako. Shout out to Brad Leo Adventurado, akong Brad, o si Brad Brian Postanis also. So, sa pagyod. Murag nahurot na, no? Tanan-tanan nga mga amigo nako, Luzon, Visayas, sa Mindanao, mayong buntag, mabungawong adlaw, mayong pagtanaw, mayong pagpaminaw. Okay? So, let's pray. Kay hapit na po rin tao karong taon. Mga around 8 siguro na ay magtrabaho ba? Simbahan igsoon. So, let's pray. Let's welcome the presence of the Lord this morning. Okay?
Father in heaven, thank you so much, Lord, for another morning, new blessing. Salamat, thank you so much sa extension sa among kinabuhi, Ginoo. O dili ni aksidente nga nakamata mi karong buntaga. Taliwala sa mga problema namo, mga challenge, Lord God. But still, you allow us to wake up today because you have a purpose. We have a mission. And Lord, I pray that today is gonna be a blessed day. A day that full of victory and favor from you. And Lord, salamat again, thank you sa imong kaluoy, Ginoo. Nga imong gi-extend ka namo this morning. Pila ka katao, Ginoo, ang nangamatay karong adlaw apan kami gibuhi pa nimo. Uban sa libreng gininhawa og maayong panglawas. So Lord God, nining kabuntagon also, Father God, salamat sa laing higayon na pod nga mamalandong ni simong pulong. I do believe not all the people today around the world have a chance to listen to your word, but you give us an opportunity this morning nga mamalandong sa imong pulong. So salamat kay Ginoo. Panalangini ang tanang viewers karon bisan asang dapita. Kutob sa makadungog makakita ani nga live ipabati imong gahom, imong presensya, ang hikap sa Espiritu Santo, Lord God. And anyway, limpyuhi ang among kasing-kasing, Ginoo, aron mahimo ming angayan mamati sa imong pulong. Because your word is so holy, balaan kini kaayo. So andama among panudlanan nga espirituhanon aron masalod namo ang espirituhanong panalangin this morning, Ginoo. Tagay mi kasing-kasing mapainugsanon. Mahinadlokon kanimo og musunod. Kanimo dili lang maminaw kun dili musunod, doers of your word. Kay diya sa pagsunod na ang milagro na ang panalangin. And of course, Lord, tagai mi og kaalam nga langit nun aron among matugkad imong pulong. And also, Father God, ikaw lamang, Lord God, ang among pataas karon. Wala mi nag-isa og relihiyon, pundok, grupo, simbahan or lain nga sekta, but the name nga among gipataas karon is the only name nga among gi-lift up this morning is the name of Jesus Christ. Lord, we honor you, we adore you, we glorify your name this morning. Thank you, daan, Ginoo, sa victory. Holy Spirit, this is your moment. Again, i-bless tanang viewers karon. In Jesus' mighty name, we pray. Amen. Hallelujah. So this time, we have 92 viewers, okay? Good morning, Pastor. Shout out from Surigao. Kinsa man ni Bibian Ablazo. Okay, so, again, sa tanang mga followers, viewers, and subscribers, star senders, unsa man na diha, tanan-tanan nga nagtanaw ni tibuok kalibutan, usa ka mabungahong adlaw, mga igsoon. Ako nagaampo kanunay, manamang kog ampo ninyo ganina pagmata na ko, but ako nagaampo og nagadeklarar kanunay as always that naagin mo kanunay sa maayong kahimtang, maayong panglawas. Shout out Brad Jomar Corsiga from Mabini, okay, and to your whole family. Maayong panglawas unya, labos tanan duol mo sa Ginoo. Uhaw kanunay sa presence ni Lord. Amen. Let's go. So, our topic for this morning is, of course, today. Karong buntaga. Mao na atong isgutan. Nga karong buntaga. Karong buntaga pa lang pagmata nato, panalangin na. No? Karong buntaga pa lang pagmata nato, nakadaog na ta. Ang uban napildi man, no? Ang uban mga igsoon, wala naman kaabot karong buntaga, gabi pagali wala na sila. Kadlawon pa wala na, pero karon naata nakadaog ta, no? Karong buntaga igsoon, dako kay ning milagro nga gipatugod sa Ginoo. Ako na yun ning ibalik-balik igsoon, pila kay nangamatay karon sa tibuok kalibutan. I think thousands, di ba? How many thousands die today? But you and me, God extend our life, no? Gi-extension na ni Lord atong kinabuhi. Kay naa siya plano. Okay? Simple ra kaya atong topic karon igsoon, and atong verse, it is very simple. Pero dako kay nig-impact nato karon. Mao ni atong kinabuhi karon igsoon, relate kay nga nakamata ta karong buntaga. Okay? So basahon nako ang sinulat ni Haring David. English ni ato lang ni Bisayon. According to King David in the book of Psalm chapter 118 verse 24. Nagaingon diri sa New Living Translation ta. Daghan man ni. Daghan no? Di makita na daghan no? So sa Google igsoon, Mr. Google.
Daghan, different version, all versions of the Bible, makita na to dire. Daghan kayo, so ako lang gipili kaning New Living Translation. Okay? Nagaingon diri sa Psalm 118 verse 24, according to King David, ingon siya, "This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it." Again, Psalm 118 verse 24. King David says, "This is the day, today, that the Lord has made, and we will rejoice and be glad in it." Okay? Ang Diyos magapanalangin sa iyang balaang pulong. Hallelujah. So, anyway, mura og ging aksyon taglubat ba? Wait sa mga igsoon na. Kaning panuway, iya jud ning bulabugo na tong live. So, mao na nga. Sa wapa malubat atong i-charge. Okay, wait sa adiyot sa mga igsoon na. Kaya aron di ta mabulabog sa kuana ni. Alright. Musta mo riya? So, paki-mention sa inyong magala dabi. Yay. Alright. Pakita. Karungon sa nato ni butang kay aron mapailuna ba? Alright. Shout out to J. Ann Rosilo. Wait sa mga igsoon na kay kanang basin malubat tabaw niya. Kanang bitong maputol siya ako sa church. Kuwar gusto ko na kanang stand. Okay, thanks God. Makapaminaw na pud ko sa imong pulong. God bless you. Pastor, ang imong whole family. God bless you, Sister J.Ann. J.Ann, yeah? Roselo, one of our subscriber, Roselo. Okay. So, di aman tayo staan ani mga igsoon. Di ta palipat sa yawa. Ang binanak mi kana. Oh, yes. Okay, so, wait sa mga igsoon na kaya tuwa sa ning pabarugon kay kung malubat ni mabitin ta. Mukatawa ang panuway ani. Okay, so again, I shout out to Mrs. Ubida from Wakayama, Japan. Okay. Mo na ni. Tulaning ko ano malipat ng yawa ani. And then next, wait sa right. Saning okay, naka-stand nita, and what we gonna do next is i-charge na to. Mining di mo niyo natuon ni siya malipata. Ay, di man ma-charge. Wait some. Alright. Yay! Pagyan. Wait ha. Naon na to na ilibot na to na dali. Okay. So, dan igsoon, padayon ta. Okay, again. Anyway, shout out 109 viewers this time and to 174,000 followers sa Mabungahong Kristohanan. Shout out. Ikaw na, tanaw ka na. Si Itski, di ano? Mukhaon daw si Itski. Say good morning man ka. Mana? Okay. So, atong nadungog ganina igsoon according to King David in the book of Psalm chapter 118 verse 24. Maura man ni atong verse mubo ra. Pero nindot kay ni sa atong kinabuhi nga nahitaw no. This is the day that the Lord has made today, and we will rejoice and be glad in it, no? Unas tanan, gusto na ko ipahibaw ninyo igsoon nga. Karong adlaw nga nakamatata. Mao ng adlaw nga gibuhat sa Ginoo. No? In other words, igsoon, ang nagtugot nato nga makamatata karong adlaw si Lord, no? Dili ang yawa. Kaya ang yawa sa John 10:10, ang kawatan, ning ari sa pagpatay, paglaglag, okay? Way laing trabaho sa yawa, pagpatay, paglaglag, pagpangawat. No, apan ning ari si Jesus to give us an abundant life. Now, ingon rin si David igsoon nga, this is the day that the Lord has made, no? Gihimo ning adlaw sa Ginoo dili sa demonyo. So ang nagtugot nga nung mabuhi pata karong buntaga bisag makasasala kayo ta ang Ginoo. Bisan ang uban diha nakamata kay balo mo nga namoy nahimong dagkong sa niaging mga adlaw. Pero nganong nakamata mo? Nganong nakamata ta today? Because God wants
wants you to, God wants you to improve or makakaton ka sa lesson sa imong mga sipyat. Unya gusto si Lord nga, kana bitang, naay progress imong kinabuhi. Gusto si Lord nga, tabangan kaniya nga makagawas ka ng unsam ng imuhang mga addiction diha, no? Mao nang gitugot ka sa Ginoo nga makamata karon, no? Ning mata karon igsuon nga naay paglaom. Kay ningon ang balaan kasulatan, this is the day that the Lord has made. That the Lord has made. Ginama ni sa Ginoong adlaw. Way labot ang yawa ani. Amen. Kay kung ang yawa magbuot, patay tatanan. Kay ang yawa mga igsoon ning ari, aron pagpatay, paglaglag, pagpangawat. Apan salamat kay naa ang Ginoo. Mao ni akong ibalik-balik bisan asa ko magwali igsoon nga. Ang yawa igsoon, pwede siya mo plano, pwede siya mo patay, apan still ang pagtugot nasa Ginoo. Remember ni Job, Job, sa diha usa ka alagad sa Ginoo, no? Giingnan siya sa Dios nga, sige buhata ang tanan sa akong alagad, sa akong sulugoon nga si Job. Apan ayaw siya patya, no? So ang pagtugot naa sa Ginoo igsoon. Pero ako magaingon nimo igsoon, paminaw mo. 100 plus viewers this time. Nakamatata karong adlaw tungod kay gipamatata sa Ginoo. Amen. So unsay buhaton nato? Dili aksidente ni igsoon, nakamata gito gigixtin ni Lord atong life. Then now, next line. Unsa tong baton? Anong gipamatam tas Ginoo? Mao gid pinaka the best blessing today. Again, kung blessing man isgutan igsoon, ang uban mo reklamo. Wa ka bantay karon. Abong uban mo reklamo, kapuya ni oy puno kog utang, no asa man ang mga grasya panalangin ng alagad mo takos Ginoo, pero ngano nagmiserable akong kinabuhi, naglisod ko, ngano daghang complain, daghan ang mga pangutana sa Ginoo. Wala kay bawo nga pagmata parang nato karong adlaw. Dako na ning panalangin. Ngano pastor, panalangin din kining nakamata. Yes, it's a great blessing from the Lord that we are alive today. We wake up today, this is a great blessing from the Lord. Nga naman, pastor, unsa may panalangin ani? Ning mata karon nga way kwarta. Yes, ning mata karon nga way kwarta. Kay nga naman, i-bless ka ni Lord karong adlaw. Gusto ni Lord nga tagbuon niya ang imong panginahanglan. No? Ayaw na ang way kwarta, way makaon, way bugas ka nang nakamata ka karon dako na kay nang panalangin. Ang ubang mga tao karon nagsigig reklamo, Lord ngano man Lord ngano sige kag ngano nakamata ka karon nakalimot ka. Sometimes magsige ka tagtan-aw sa mga unanswered prayer. Sometimes magsige tagtan-aw sa mga pag-ampo nga wala pa natubag or mga negatibo nga part or areas tong kinabuhi igsoon. Sometimes nagsige tagtan-aw sa tong sitwasyon, nakalimot na nga naa detay angayng pasalamatan. No? Nakalimot nga karong buntaga, dako na kayrong panalangin sa Ginoo. Kay daghan nga matay gabi pa ganina pang kadlaw ng uban karon sa iyong buntag wa na kamata apan kanang ikaw karon ug ako nga nakamata igsuon teko na kinang panalangin ayaw kalimot pagpasalamat pag pahimaya sa Ginoo, no? Usay makalimot ta nga dako di kining blessing kaning nakamatata. Okay? Tungod kay nagsigag tanaw sa imong sitwasyon nga dako kag problema kag financial, dako kag utang, daghang kag problema, mao na hinungdan igsuon nga nalimot ka nga kaning pagmata pa lang nato dako kining panalangin sa Ginoo. No ayaw palipat igsuon. Kay ang yawa igsuon gusto na nga ang imong focus na sa imong problema. Ang yawa igsuon gusto na nga imong focus na sa imong utang, na sa mga kasakit nimo or tawagan na mga kahimtang nimo nga naglisod ka. Mao na technique sa yawa aron makalimot ka nga karong adlaw dako kay rong grasya ug milagro sa Ginoo kay nakamata pa ka. Amen. Mao na igsoon dako na kay rong blessing. And then next line. Ingon dire. This is the day that the Lord has, and we will rejoice. Ang imong buhaton way lain, rejoice ta. No? Let's celebrate. No? Magmaya ta igsoon karong adlaw. Bisan pa man og ning mata ka karon igsoon nga wala kay dapat i-celebrate. Wala kay dapat i-rejoice kay tan-aw nimo imong sitwasyon, lisod kaayo. Judith ni murong adlaw, kuwang pa imong ibayad igsuon. But still, ingon ang balang kasulatan, rejoice, pagmaya, pag-celebrate igsuon. Bisag naa ka sa unos karon, still, bisag ingon dire, rejoice, no? Bisag imong kahimtang karon naa ka sa problema, still rejoice.
Rejoicing in the midst of every storms, it means you believe in God. It means, igsoon, nagpasalamat kadaan sa Ginoo, sa katubagan, sa imuhang mga problema. Rejoicing in the midst of every storm, every problem, it means, igsoon nga, nagtuo ka, nga bisag wa pa ka nagakita og solusyon na ana. It means, igsoon nga, nagdeclare na bitaw ka, nga kanang naagi ni wa pa ni pero masulbad ni. Bisag wala pa hint, igsoon matubag imong pagampo. But the moment you rejoice it, sadyang nagmaya ka atubangan sa imong problema, imong gipakawawan ang yawa ug imong gipasalamatan ang Ginoo sa solusyon sa imong problema. Mao na ibo pasabutan na igsoon. Kaya wala ang gisugo sa pulong sa Ginoo. Ang una, karong adlaw gimugna sa Ginoo. Salamat ta niya, no? Karong adlaw gitugot ni sa Ginoo kadaugan na ni. Unya ang atong all we have to do is to first rejoice. Rejoice it. Ayaw pag mata igsoon, ayaw pag muguot diha ka gool. Nagol mga pastor, wala kay bawo yung sitwasyon, pastor. Pastor, wala ka kabaw, nga ako getubang karon nga dako kay problema, pastor. Ana ba? Muingon lang kag sayon-sayon nga i-rejoice. No. Dili ako nag-ingon na ni ang word ni Lord. Nga pagmata nimo karon, rejoice. Nabitay verse nga, rejoice in the Lord always, and again I say rejoice, di ba? Magmaya ta. Because ang pagmaya igsoon, pag-celebrate igsoon, it's an act of faith. Okay? Kuha ninyo. Ang kanang magmaya ta, bisag watay angay magmaya, watay angay i-celebrate igsoon. Watay angay kana bitaw nga nag-celebrate ka tungod kay tan-aw nimo, wa pa gali ka kabayad sa imong utang. Tan-aw nimo dako kay gitubang nga problema. Kana manggong nag-rejoice ta bisan wala pa kay nakita nga answers sa imong prayer. It means nga it's an act of faith. It's an act of faith igsoon, ang declaration nga nakay pagtuo nga kana ang pagtuo manggod igsoon mao ni ang meaning sa pagtuo is atong gipakanaa bisan wa pa nato nakita. Again, ang meaning sa pagtuo is atong gipakanaa bisag wa pa tay nakita pero atong gipananaw na ana. So the moment nga nagrejoice ta in the midst of every storm or unsa may imong storms karon igsoon sa imong kinabuhi, imong family ba, bana, asawa, anak, ginikanan, imong trabaho, imong negosyo, no, imong utang ba, financial ba nimo, storm, balatian ba, sa dihang nagrejoice ka sa imong taliwala sa imong kahimtang karon, it means nga it's an act of faith. It means nga imo nang gipasalamatan daan ang Ginoo. It means that you believe in the word of God more than your situation. Kuha nimo? Mas nituo ka sa pulong sa Ginoo kaysa imong sitwasyon karon, kaysa imong kahimtang. Ning tuo ka nga naay panalangin sa Ginoo. Ming tuo ka igsoon nga naay grasya sa Ginoo nga abot karong adlaw. Ming tuo ka nga naay surprise si Lord dimo karong adlaw kay kung wala pa dili ko niya pamaton. Ming tuo ka nga kanang kahimtang nimo karon, kanang imong giatubang nga problema karon naay solusyon. Mao nang ingon ang pulong sa Ginoo, rejoice. As what I have said, rejoicing in the midst of the storm, it means that we believe in God. We have faith in God. Mas nintuo ta sa Ginoo kaysa atong situation nga nagkalisod ta. Amen? Rejoice. Pasalamati ano. Yes. Rejoicing also it's an act of thanksgiving nga nagpasalamat kadaan sa katubagan sa imong paggampo. Diba? Imagine, makitaan ka ni Lord, wow, akong anak nag-rejoice this morning. Wow, akong anak nag-celebrate na sa kadaugan bisag karon pildi pa siya, kabantay mo. May nga wow, akong anak, grabe. It's an act of faith. Grabe ang pagtuo sa akong anak. Kabalo kong pildi siya, luoy ang kahimtang kon pero nag-rejoice siya, nag-celebrate siya sa victory. And that's biblical. Rejoice. Today, God allows us to wake up today. And the first word nga gusto ni Lord nato according to His word is we will rejoice. Amen. Mag-celebrate ta. Bisan wa pa ta kakita sa kadaugan, but mag-celebrate ta. Rejoicing or celebrating in the midst of defeat, or let's say defeat, or in the midst of every storm, it means that we believe in God more than our situation. It means that we believe in God nga we believe in the miracles. Siguro pa'y milagro, imong pananaw nanay milagro, wa pa'y hint pero still you declare it igsoon. Remember, word has power. There's power in declaration. Every word that will comes out from our mouth igsoon, mahitabo na siya. Matod pa sa panultihon, ang imong gipamulong tanan imong gisulti na isang putanan.
Okay? Kung karong buntaga nag-rejoice na ka, ningingon ka nga, salamat Ginoo, maimpas akong utang karong adlaw. Word has power. Remember, ako lang mong i-remind. Sa dihang ang Ginoo, ang Dios nagmugna nining kalibutan na words na iyang gigamit. Let there be light. Bish, nga ang kahayon. Muto nga ang mga isda. Muto nga ang tubig sa kadagatan. Or something nga, muto nga puro pulo. Dili ka kabasa sa Genesis nga pagmugna sa Ginoo ning kalibutan, na siya gihimo nga walay materials. No, wala siya gigamit kundi nagsigira siya istorya. Nahimo ang kalibutan. In other words, word has power. That is why, according to King David today, in his word, ingon siya, rejoice! Amen. This is the day that the Lord has made. Kung sa'yo mo baton, rejoice! Pagmaya! Utang pa na karon, pero pagmaya, igsoon, impas na taon-taon. Yes, this have faith. Sige mo sa balang kasulatan, na kay pagtuo nga sama kagamay sa liso sa mustasa ang bukid mabalhin. Sa dagat, it means that kung natay pagtuig so ang mga imposible, mahimong posible. Mao na siya. Nabaday bukid madtos dagat, no? Sambingay na ang imposible, mahimong posible as long as we have faith in the Lord. Amen. Next. Una, sa to, we will rejoice and be glad. Okay, nanapod, be glad, maglipay. Diba? Maglipay, tagarong adlaw, bisag way angay ikalipay, kay napuno tas utang. Abad sugo sa Ginoo nga maglipay. No? Way lain gisugo sa pulong sa Ginoo nganong sa atong pagmata karong adlaw. Tungod kay karong adlaw gimugna man sa Dios duhara yang gisugo, magmaya, magkalipay ta, mag-celebrate ta. Bisag wala pa tay kadaugan, but still mag-celebrate ta daan, it's an act of faith nga magkalipay ta. Bisa ng imong sitwasyon karon naas ka sa kagulanan, magkalipay ta. Wala ta sugua sa Ginoo nga magguol, magmugot, kundili magkalipay. Magkalipay igsoon, maora po ni sa magmaya. Once ka mao ka mo katawa panahon sa unos, it means mas ningtuo ka sa Dios nga mohatag og solusyon kaysa imong dakong problema nga giatubang karon. Once ka mao ka maglipay, magsayaw-sayaw taliwala sa unos igsoon. No? Wala man, basta magsayaw ang tao igsoon. Dancing in the midst of every storm, it means nalipay siya. Naday masuko, mag-uol nga mosayaw. Once magsayaw ka, meanings nalipay ka. And it's biblical. Ingon balang kasulatan, managmaya ka mo o managkalipay. No? Bisag unsa imong sitwasyon karon igsoon. Bisag imong sitwasyon karon makaguol. Na problema ka pero wa ka sugua sa Ginoo nga mag-uol, watay angay ana. Ang atong amahan igsoon. Ingon siya, silver and gold are mine. Tag-iya sa tanang butang, the creator of heaven and earth. He is the source of every blessing. No? Dato kay natong Ginoo, nganong magmugot man ta, ingon ri magkalipay ta. Bisan naatas kagulanan pagkalipay. Ang pagkalipay taliwala sa kagulanan, it means nganing tuo ka sa Ginoo. Mingtuo ka sa saad sa Ginoo kaysa imong sitwasyon karon. It means nga excited ka nga naibuhaton si Lord. Amen. Mao na nga, wa kay nga igsoon mag-uol, anak tas Ginoo. Amen. Magkalipay ta. Una, magmaya, mag-celebrate ta. Bisag wa pa tayong daog, but still, we're gonna celebrate in advance the victory. That's an act of faith. No? Mao na'y buhat, mga ito, lihok sa pagtuo. Nalipay ka, bisan wa kay angay ikalipay. Kay napuno kas utang, puno kas problema. Ang imong palibot, mga igsoon, grabe ang mga bugat kayo igsoon. No? Imong palibot, imong dugahan, mga igsoon, samaran. Pero ang balaan kasulatan ning ingon, gipamata ta karong adlaw. Gimugna ning buntaga sa Ginoo. Ug duharay buhaton nato. Magmaya, magkalipay ta. Amen. Kaya ako naman yung gibalik-balik, pero ako mong tagaan ko ano. Tagaan ta mo og example. Ako ning balikon sa wala kay baw. Unsa nga na magkalipay. Kay baw mo mga igsoon nga sa dihang kamauta mo katawa panahon sa mga problema. Atong giposisyon ang ato ang kaugalingon para i-bless ni Lord. Balikon ako. Kabalo ba mo mga higala? Sa dihang kamauta mo katawa, taliwala sa mga problema. Kamauta malipay, magsayaw-sayaw, may magsayaw-sayaw nga naghilak. Di ba? Kamauta mga igsoon, malipay, magkatawa, taliwala sa mga unos. Atong giposisyon, atong kaugalingon para i-bless sa Ginoo. Tanaw, tagan mo example. Unsay sayon sa
naguol. Kinumdum ka na, ani? Unsay sign sa naguol? Ang naguol igsoon, curve. Di ba? Ana ba? Sad. Saddy face. Di ba? Kabantay mo, ana siya curve. Murag ana, bitaw, ana ba? Curve. Dara! Lain man. Ana. Di ba? Kabantay mo, ana siya, naguol. Unsay sign sa malipayon? Okay. Ang sign sa malipayon, kabantay mo, letter C ra na siya. Ang sign sa maguol, letter C ra na siya, pero kulob siya. C nga nagkulob. Ang sign sa malipayon, C pero naghayang. Naghayang. It means open arms. Na og sa baba pa nagnanga. Diba? Mano ingon diri ang balang kasulatan nga maglipay ta. Magmaya ta. Magmaya, magkatawa ta, meaning nakasmile ta, naka-letter C ta nga naghayang. Kay mauna, masalod na to ang blessing ni Lord. Pero kung nag-uol ta, letter C nga nagkulob, igsoon, ang blessing ni Lord, dili masalod. Mudalos naman na siya, muslide. Kabantay mo, ang letter C nga nagkulob, muslide na siya. Bisag unsa kakusog sa uwan, di siya masudlan. Kita mabog dako kayong kaha ba? Sa uban nga term, kalaha. Dako kay nga kaha, igsoon. Ang kaha kay letter C man ano? Dako kay nga kaha, kanang maoy atong lungagan og mga sudan during celebration ba, no? Na mga event sa tuang kinabuhi, no? Anniversary or unsa man dia birthday. Di ba natay dako kay kaha? Ang dako kay kaha igsoon ikulob na. Kabantay, sa diyang ang dakong kaha igsoon ikulob na siya sa panahon sa ting-uwan bisag unsa ka kusog sa uwan ug unos tungod kay nagkulob man siya, dili niya masalod ang ulan. Pero og ihayang nimo ang kala, ang kalaha igsoon ang kaha imong ihayang mapuno to sa uwan, mag-awas-awas ra pod. Mag-awas-awas pa to. Ingana sad sa Ginoo igsoon. Ingon na bala kasulatan pagmaya. Okay? Sige ngon dia. Magmaya ka mo no. Magkalipay. Ang kalipay mo katawa ta. Bisa na imong sitwasyon mag-uol ka kay grabe imong problema pero gitugo tas Ginoo. Katawa. Kaysa diyang magkatawa ta sama ta sa kaha nga naghayang. Nagkatawa ba nakasmiley nga na. Atong giposisyon ang atong kaugalingon para panalanginan sa Ginoo. Inigbobo sa blessing ni Lord nga sama sa ulan masalod gyud nato. Kay nakaana man ta. Naka-letter C nga naghayang ba, nagkatawa man ta, naka-smile, di ba? Ang naka-smile is ingana ang sign. Amen? And aside from that, the moment we know how to smile in the midst of every storm, mukatawa, tapanahom, sigdagko kayo, ang pagsulay, problema. Mao na ingon sa kanta nga kalibutanon, nga nadunggan ako sa diyang palahubog, pakusaw na, tawanan mo ang iyong problema, it's biblical. Dapat day mukatawa ta, sa diyang kamauta mukatawa, panahon sa mga pagsulay, bo pasabot ang naigsoon. Mas ning tuo ta. Mas ning tuo ta sa Ginoo. Mas ning tuo ta sa saad sa Ginoo. Ning kupot ta kaysa atong problema. Bo pasabot ana igsoon kuan. Kana bitawng napildi ng yawa. Mao man yung ibalik-balik so once ang yawa. Tanawa. Once ang yawa gusto siya nga muhilak ta maguol ta sa atong problema. Nya ning katawa ka, pildi ng yawa. Hindi katawa ni mo igsuon, taliwala sa mga unos ang yawa naguol. Unsa man ning tawanan ni nga ako ning gitagaag sitwasyon nga sakit kayo. Nagkatawa ra man yon. Yes, nagkatawa ta once nagka-smile ta igsuon. Bo pasabot nga naatay confident, no? We have confident nga usa ka adlaw ang imong nasinati karon nga unos mubanos ang bangaw na ipaglaom igsuon. And ning tuo ta nga, there's always a rainbow after the rain. Luyo sa mga bagyo. Na ipanalangin nga dako kaayo. Mao na nga nagkatawa ta kay confident kita karon katawa pa ni. Pero sa luyo aning karon unos pa ni. Pero magkatawa ko ngano man kay sa luyo ni ining unos karon na ay panalangin mo banos. That is why King David encouraged us today to celebrate, okay? To rejoice and be glad, no? Magmaya ta ug magkalipay ta. Amen. Unsa man yung sitwasyon karon igsoon, makaguol ba? Ayaw pud kaguol. Ayaw. Di kita bitaw mga ginikanan, ako amahan man ko makita ko akong anak maguol di ko malipay. Pero sa diyang makita na ko akong anak igsoon nga atong anak nga kay bawo kung na problema, wala misudan pero ning katawa, sa di ba malipayon ta? Ngana sa datong Ginoo igsoon, no? Gisugo ta sa pulong sa Ginoo. Nga bisag unsa atong sitwasyon atong kahimtang unsa kadako sa tong problema, kinahanglan magmaya ta. Magmaya igsoon is an act of faith. Nag-celebrate na kadaan. Nag-celebrate na kadaan og kadaugan bisag pildi pa imong sitwasyon karon. That's an act of faith.
Kabaw ba mo nga maunay ikalipay sa Ginoo? Why? Because we are saved by faith and gisugo ta sa balaang kasulatan nga walk by faith. Walk by faith, it means we know how to celebrate God's victory in the midst of our defeat. Kuha. Bisan sa atong sitwasyon karon nga tan-awon mo pildi ka pero na still nag-celebrate ka og kadaugan. It's an act of faith. That's walking by faith. Wa ka nagbase sa imong sitwasyon kundi nagbase ka sa saad sa Ginoo. Kabalo naman ta mga igsoon, mahanaw man ang langit ug ang yuta, saad sa Ginoo mo barog yun na. Amen. And then una, we will rejoice, no? Mauna na siya nag-celebrate and be glad. The moment we know how to smile in the midst of the storm, it means that we already claim the victory. It means that we declare the victory bisan ang imong pananaw karon. Si tawagan na, bisag ang imong pananaw karon, pildi ka. Sidang kamao ka nagmaya igsoon. Yeah, sakto. Magmaya, kalipay. Sidang kamao ka malipay or nagkatawa ka. Nga naa ka, bisan naa ka sa dakong problema karon. It means nga, imuha nang gi-claim daan ang kadaugan. Bisan sa imong pananaw o pananaw sa uban o mga tao nga nagpalibot na to, natas kapildihan kay wa patay nakita bat sa dihang kamao ka mo katawa sa unos, meaning naglakaw kas pagtuo. Amen. Okay, ako nang ibalik-balik igsoon mo na gi-encourage ni Paul na to. Yes, we are saved by faith. Dili sa atong maayong buhat. And at the same time, likewise, walk by faith. Naluwas ta sa pagtuo, maglakaw sa ta sa pagtuo. That way, sigurado nga maglibog ang demonyo. Sao man ako ni pagpildi ni tawhana. Kung sao man ako ni pagpildi. Kung sao man nas problema nagkatawa. Napildi pero nag-celebrate o kadaugan sao naglibog na ng demonyo. Nya kanir bang yawa og maglibog, mubiya na nimo hinuon. No, pero di na ingon nga mubiya totally, mubalik ra po na nimo. Remember mo ni Jesus? Sa dang how many times Jesus gitintal? Wa man jud matintal, hindi an lang yawa nga no. Ang yawa maglibog ug unsay buhaton nimo. Kung sa panahon sa kalisdanan mo katawa ra ka. Kung sa panahon sa kapildihan mag-celebrate ka sa kadaugan. Amen. Kung sa panahon nga ang ngayon takang maghilak pero magkatawa jud ka no, wala nimo sabayi igsuon ang negatibo nga sitwasyon, but still you're always positive because we believe in the word of God more than our situation. That's an act of faith and that's walking by faith. Ug mao na ang sugo sa Ginoo. Kung atong pagkinabuhi naglakaw ta kanunay sa pagtuo, pinaagi sa pagkalipay bisan ang atong sitwasyon makaguol. Pinaagi sa pagsayaw-sayaw o pagkatawa bisan ang atong sitwasyon lisod kaayo. Bo pasabot naglakaw ta sa pagtuo. Okay? Ug naay di ko na to. Sure ya pastor, we say by faith together with the works, cause faith without I know ana igsoon pero nga akong giingon dire naluwas ta. Yes, say by faith ako ug anay works. Normal na siya igsoon. Okay? Gerson Gomez o daw normal na siya. Pagtuo, normal na ng buhat mo sunod na. Wa man kumingon nga puro ta pagtuo, patay ang pagtuo kung may buhat akuan ang doktrina. Igsoon. No? When we say igsoon, faith, automatically na anay buhat. Okay? Mao na magsinabtan na ito ba? Sinagtuo kag lahi kog doktrina. Okay? Faith gali nanay works. So mao na nga ningingon ko nga mag-walk by faith sad ta. Meaning, Brad, mao ni. Kana bang naa ka sa sitwasyon nga pildi ka pero ang imuhang gihimo sa imong kinabuhi, wa ka nagpakita nga pildi. It means nga bisag ang imong sitwasyon makagool, Brad. Nalipay ka, nagkatawa ka. That's walking by faith na siya. Nang wa ka nagtanaw sa imong sitwasyon ba, wa ka nagdepende sa palibot. Amen. That's walk by faith. Mao na siya, Brad. So ang imong giingon kaluwasan mais kay bawo ko na, Brad. Grasya sa Ginoo diha ako. The moment I receive Jesus Christ and I have faith with Him, nawa na, Brad, akong pagkaadik-adik. Okay? Ang akong pagkaadik-adik, nawa na. Ay, kuyawa day, pastor, kana na, idukre, unsa, sikta niyo, pastor. Di ko magsaba, Brad. Sa akong sikta. Okay? Di ko magsaba. It's not about that, no? Daghan, nangutanan ako ni Brad. Istok lang ko, Brad, or makailati ka. Makaila ka na ako. Daghan, nangutanan ako kung sa akong simbahan, kung sa akong sikta, pero wala. Because the only name nga akong sigarbog, ipataas ani, Brad, the name of Jesus Christ. Okay? Daglang nakikdebate no, pero wa ako. Sa bunga man na makita, Brad, di ba? Ingon ka sa pagtuo. Naibunga. Yes, tinuod na, sakto ka. No? It's useless nga maingon tag natay faith, pero atong binuhatan, hiwi. Pagtuo na, ning sabay ang maayong binuhatan. Di ba? Maunay makaluwas. Okay.
But lahi po nang naningkamot ta nga maluwas kay nagbuhat og maayo sayop na. Kay ang mayong binuhatan di man na makaluwas. Pero ang mayong binuhatan mo resulta na the moment we have faith in Jesus mo resulta ang tinudan na yung kabag-uhan ana no siya. Kay balik ta. Karong adlaw igsoon gimugna sa Ginoo. Dili sa demonyo, no? Ako ning balikon igsoon daghang nangamatay karong buntaga apan ikaw kamo diha nakamata ako sad nakamata. Ang uban kadlawon pa nangamatay na. Gabi pa nangamatay na. But we, kita, buhi. Okay? Sige ngon sa atong teksto, this is the day that the Lord has made. So ginamaron sa Ginoo, gimugna ron. Kay si Lord pro-life man. Okay? So tungod kay gimugna ni sa Ginoo igsoon, usara duhara yang gingon sa iyang pulong, magmaya ta kung magkalipay. So unsa, no matter what your situation right now igsoon, usa lang ang sugo sa Ginoo, magmaya ta, magkalipay. Bisan ang atong sitwasyon di ta ngay malipay kay nata sa dagkong problema, but still gisugo ta sa Ginoo, magmaya ta. Okay? Udan na po do, dapat proud ka sa imong sikta pastor. Sagdi lang, mas proud ko ni Jesus igsoon. Tagay kog verse brother kasi ngani mo Gerson Gomez nga makaluwas ang sikta. Daghan diehard sa ilang sikta igsoon, pero ang kinabuhi huwi. Daghang diehard sa ilang sikta brad, prangkahan di ka pero naikabit. Palahubog. Unsa man na diha, no? Di na ko i-mention akong sikta dire, pero kung imo kung chatan, replyan ti ka. Because ako na ning gisaad brad, dire nga page, way laing ngalan maisa, dili ngan sa simbahan ug dili sikta. Ngalan lamang sa Ginoo. Brad, nabag-o ko brad, sultian di ka. I-rehab na unta ko, dili sikta nakabag-o na ko, but si Jesus. Okay? Wa pa lang siguro kakailan ako, pero i-stalk lang ko, tanawa akong mga videos na di akong testimony. Way lain nga akong gipanghambog brad, gipasigarbo, dili sikta na ko. Dili akong simbahan nga akong gidala. Kung dili, ang ngalan ni Hesukristo. Mga igsoon, kamo ra ko'y reply na igsoon, makadistract lang tawan na ba? Woo! Yeah, so let's go. Again, igsoon, duhara kabutang ang gusto sa Ginoo. Magmaya o magkalipay ta. So, kamo diha igsoon, wala ko kabalo sa inyong sitwasyon. Wala ko kay bawo kung sa inyong problema. Wala ko kay balo igsoon kung unsa inyong nagian karon. Pero ang akong nakamata mo karon igsoon tungod kay gigugma mo sa Ginoo. Nakamata mo karon igsoon kay naa kay mission na purpose si Lord. Okay? Mura kag si Bro Arche, oh, bahala ka diha brad. Okay, bahala ka diha. You can say anything to me o I respect you. Imuha sad na. Basta lahi ko akong gipataas ang Ginoo. So ikaw lang diha, no? Again igsoon, naman mo sa grabing unos, pagsulay, problema, apan sa dihang ni mata ka karong adlaw, naabtan ka karong buntaga, Ginoo ang nagbuhat ana. Kay ingon ang balahang kasulatan nga, this is the day that the Lord has made. Meaning, di pa mata ka sa Ginoo, taliwala sa imong problema, taliwala sa imong mga kalisdanan, kawaladon, tungod kay naay buhaton si Lord nimo. Ning mata ka karong igsoon kay naay paglaom. Amen. Daghang nagmata ron igsoon nga naka-oxygen, ikaw libreng gininhawa. Mao na igsoon nga ang pulong sa Ginoo duha ra may gisugo, magmaya og magkalipay ta. So igsoon ako kang encourage this morning. Since nakamata ka karon taliwala sa imong dagkong problema unos. Bisan lisod magmaya, lisod i-rejoice but still rejoice in the Lord. Pag-celebrate igsoon bisan karon daw ang imong sitwasyon pildi ka pero pag-celebrate sa kadaugan. Mao na ang buhat sa pagtuo. I mean, that's an act of faith. And aside from that, ang second word is pagkalipay. Bisan ang imong sitwasyon makaguol pagkalipay. Lipay ang imong kagalingon igsoon. Bless the Lord, oh my soul. Mao nang ingon si David. Paglipay igsoon bisan ang imong sitwasyon karon makaingon ka nga pildi ka. Makaingon ka gagalisod ka. But still paglipay. Sa diyang maglipay ka igsoon, it means nga ning tuo ka sa saad sa Ginoo. It means nga ming tuo ka nga sa luyo ni anang imong kahimtang karon na ay panalangin nagpaabot kanimo igsoon. Amen. This is the day that the Lord has made. Wala ka gipamata karon igsoon kay pasagdan kas Ginoo. Wala ka gilid gipamata sa Ginoo this morning para ihalang tan-awon, para manghinanaw lang siya nimo. Apan gipamata ka sa Ginoo karong buntaga kay tabangan kaniya and His presence nag-uban kanimo. Amen.
Amen ba? Ako bitaw sa una kay numdum ko 3 times ko nag-attempt og suicide, gusto ko mamatay kay tungod lagi nang kalulong na ko sa makadaot nga illegal nga droga. 3 times ko nag-attempt og suicide but still every morning mata pa man gyapon ko. Nausay matug ko igsoon hubog ko niya sabog pa gyud. No, hubog ko niya nagsige grabe daghan kay sabo akong gisuyop. Yan to nagrugby pa ko. Buhi man gyapon ko. Kay mao dito luyo sa mga pagsulay, ngit-ngit na akong kahimtang naaday hayag. So, the same ninyo, igsoon. Wala mo ko kibalo sa inyong sitwasyon, wasad ko kaila niyo. Maybe some of you kaila ko. Ang uban sa ninyo kaila na ko. Pero nga ako lang ikasiguro ninyo according to His word, igsoon. Ning mata mo karon, gipamata mo sa Ginoo. Amen? Gipamata mo sa Ginoo uban sa paglaom, kay bisan ang imong sitwasyon karon, daway paglaom. Nay paglaom, basta kaniya lang tamulaom. And then, naman kay problema sa imong pagmata karon, it means nga, tabangan ka ni Lord nga masolusyonan na. Amen? Tabangan ka sa Ginoo nga, naay kasulbaran ang imong giatubang karon. Ning matamang ka karon nga naay samaran imong dughan, it means, i-comfort ka ni Lord today. And, makabaton kag healing. Emotionally. And ang uban diha, even physically. Amen? Ning mata ka karon, kauban ang presensya sa Ginoo. So ang akong ikabilin according to His word, magmaya ta dapat. Ayaw ka guol, kaya ngay maguol anak kas Ginoo. Magmaya ka unya magkalipay. Amen. That way maguol ang demonyo na. That way that's an act of faith, and then usa ka adlaw mo resulta na ang imuhang gipugas nga pagtuo sa imong sitwasyon karon. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for your word this morning. Imong gidasig, Lord, nga dili aksidente nga ning mata mi karong adlaw. Even maybe some of us, Lord God, ning mata karong adlaw nga dili jud angay pamathon kay mga makasala mi, mga dautan mi. But still, Lord God, you allow us to wake up today because you give us hope, Lord God. You give us hope nga kanang hayag kaayo Ginoo. Na ay panabang sa unahan, Lord God. And then na ay comfort, Lord. And I believe, Lord God, you allow us to wake up this morning together with your presence. Wala minimo pamatha karong buntaga kay imo lang ning biyaan. So imo ming gipamata karon kay nakay buhaton sa among sitwasyon nga wa na mi kasabot, Ginoo. So Lord, i-bless ang tanang viewers karon, Ginoo. Unsa man ilang sitwasyon karon, Ginoo, unsa man kalisod ang ilang kahimtang karon, but I believe imong gipamata kami, Ginoo, kay naay solusyon, naay kasulbaran, naay katubagan, naay milagro, Ginoo, naay kalipay luyo sa kagulanan, naay kadaugan luyo sa kapilihan. Mao nang imo ming gipamata karon. Wala mi pamathan nimo karong buntaga for nothing, but you allow us to wake up this morning kay naa kay himuon, naay milagro nga imo ang gidesign for us today. Naay blessing nga imong ipasinati kanamo. Naay kay bulungang butang nga gusto nimo ipasinati kanamo, Ginoo. So Lord, salamat sa imong mensahe, a message of hope, Lord God. Thank you so much, Lord God. And I pray, Lord God, bisan unsa man ang kahimtang sa imong makanakan karon nagtanaw karon, Ginoo. Bisag unsa ang ilang sitwasyon, still we will rejoice and be glad in it, Lord God. Maglipay ug magmaya mi, Ginoo. Kay nasayod kami nga sa luyo ni ining tanang mga unos, sa luyo ni ining mga ngit-ngit nga kahimtang, naay hayag ug naay manindot nga bangaw sa unahan, Lord God. Thank you, Lord. Salamat sa imong pulong. I believe, Lord God, as your word says, heaven and earth will pass away, but your word will remain. Your word will stand. So among gituuhan ang imong pulong, Ginoo. Hallelujah. Kay maura kini ang mulungtad ug ning salig mi niini. Mao nang kamao mi mo sayaw taliwala sa unos kay nagtuo mi sa imong pulong, Ginoo. Among gipakanaa ang wa namo nakita pa, Ginoo. Kay ning saan mi nimo, kay ikaw nga Dios once ikaw mo sulti na ipaglaom. Dili ka pareha sa tao nga paasa kung dili ang imong pulong, Ginoo. Na ipag-asa kanunay. So Lord, salamat kayo. And right now, Lord God, anyway, I pray nga dili ni siya mulabay kawang, but kining pulong nimo nga among nadungog karon, amo ning barugan, amo ning kinabuhi o ni apply na mo ug mao ni maghatod namo sa kadaugan, Lord God. And I pray, Lord God, nga
At pinaagi aning nadungog na mga pulong karon Ginoo, dili na mi madala sa among sitwasyon, kundi bisan unsa nga unos nga among masugatan, masinati, kamaomi mo pasalamat ni kanimo Ginoo, kamaomi magsaysayo, kamaomi malipay, mag-celebrate in the midst of every storm. In Jesus name, kay kauban ka namo Ginoo. Salamat Lord again sa imong pulong. And this time Lord God, I continue to pray to all of the viewers. Luzon, Visayas, and Mindanao, lain-laing kanasuran, lain-laing dapit, mga OFW, mga naka-permanent residents na diha, mga seaman, tanan Ginoo nga nagtan-aw ani Ginoo, kutob sa makadungog ni Ginoo. Lord, I pray, unsa man ilang kahimtang karon, ning mata ba sila karon Ginoo nga naay mga kagulanan, kasub-anan, ning mata ba sila karon Ginoo nga puno sa problema, ning mata ba sila karon Ginoo uban sa mga luha, kay grabe kalisod ilang kahimtang, nakita na nimong tanan Ginoo. That is why Lord, right now I declare and I pray, unsa man ilang kahimtang karon, unsa man ilang sitwasyon karon, unsa man ilang gikinahanglan karon, Lord, I pray tagbua, unsa man ang milagro nga ilang gusto karon Lord God, imong ipasundayag, imong ipadayag ang imong milagro kay bulungang butang sa ilang sitwasyon karon Lord God. In Jesus name, we claim your word Lord God in Hebrews 13:8, nagaingon imong pulong, you're the same yesterday, today, and forever. You're the same Jesus, the same God. Nagialagaran nila ni Moises, ni Abraham, ni Pedro, ni Juan, ni Pablo. Ikaw sab ang Diyos nga mong gialagaran karon. O kung unsang mga dagkong milagro nga imong gibuhat kaniadto, mahimo na nimo karon. Wa ka mausab, as long as we have faith, always available ang imong miracle, Lord God. So Lord, again, I pray, sa tanang mga viewers karon Lord, unsa man ang milagro nga ilang gusto, I pray and I declare it, Lord God, in Jesus' name. I-grant nimo Lord God. Mo intervene ka sa ilang situation. Amo ikaw gi-welcome sa ilang sitwasyon, Ginoo. Nasayod kami in every situation nga naa ka, unsa walay problema nga dili masulbad. Kaya ang imposible namo Ginoo, kanunay ng posible nimo. Salamat Lord, salamat kaayo. So this time we claim the victory. We claim the miracle by faith in Jesus name. Amo kining giangkon karon daan Ginoo. Uban sa dakong pagtuo, mao kini ang pagampo amahan. Amo kining gipangayo, gipasalamatan pinagi sa ngalan ni Jesus nga moy among bugtong personal nga manluluwas. Amen and amen. Ay, mabungahong kabuntagon. That's all for this morning, mga igsoon. I don't know kung makabalik, baka unya busy kayo, but basta mo bitang nisayo ko. Salamat igsoon sa inyong pakiguban kanako og nining taknaa. Ibalik nako tanang dungog ug himaya sa tong buhi nga Dios. All the highest praises and adoration belongs to the King of Kings, walay ako igsoon, no. I'm just his instrument, og salamat kaayo sa inyong pakiguban kanako sa kanginan. I pray and I declare as always that today is gonna be a fruitful day, a blessed day. Dili mahuman rong adlaw nga di mo panalanginan sa Ginoo sa pangalan ni Jesus. And so wala pa makasubscribe sa atong YouTube channel, ang link nasa caption ani nga live igsoon. Mabungahong Kristohanon. Padayon lang gyud pastor kapasag di kinaon ako na Brad agaw kay dumanon man din no. Kana mga bashers kinaon ako na wa jud koy pakialaman na nila. No? Ya usa po na siya nakapaaligre nato no. No. Then usa sa na siya sa sign nga namunga ta kay gibato man ta. Amen. The same Jesus gibastad siya. Ana sad ta. There's no servant greater than his master or their master. Na sinati sa atong agalon, masinati sa nato. No, so again, that's all for this morning. Himayaw kadungganan may balik sa tumbuhi nga Diyos. Thank you so much mga subscribers, followers, and before I end this, I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page Igsoon. More followers, daghan pa yung mabless Igsoon. Kabalo na baya mo pila na kriminal Igsoon nga gibag-o sa Ginoo kay nasaag diri. Amen. So again, that's all for this morning. Keep safe everyone. Sa tanan nga nasa lain-laing kanasuran, proteksyonan mo sa Ginoo sa tanang mga tulog karon. I pray ang protection ni Lord mag-uban ka ninyo iyang presensya Igsoon. Today is gonna be a victorious day. In Jesus name, tanang buhat sa iyong kamot, panalanginan sa Ginoo. Ug sa atong mga bashers, God bless kaayo ninyo diha ang Ginoo san mag-uban ninyo. Okay? So, see you next time Igsoon, makalugar ko. To God be all the glory. God bless everyone. Keep safe.